Good morning mga kauhahay. Shout out ng Pedro diha. Muna update na to sa dawi guys. Atong dawi karon. Gracias gatag si Ginoo mga 5 kilos guys. Tuwa pa na to sa dong guys Ang dawi to. Isda. Isda nga pis na guys, morning ko lang guys. Ito lang nga huling isda natin. Ito lang nga 5 kilo na guys kay agatong dawi iilubas na kawadwa. Unsang ito kawadwa mangilog og dawi. Okay na guys na guys Pedro. Cut out Pedro diha. Okay. Patay ka. Ini guys, tulingan. Boleh tulingan sa agna. Mang tawag din sa amo. Ay, huwag sayang dako ni. Guys. Itong nahuli ito ng box. Ito pa. Guys, ayun mahuli pang isda ng pax. One time na mo, kalinawi na. Aisan na guys, aisan. Guys, ito yung mahuling isda ng pax. Tulingan. Tawag sa dito sa Bohol, mangko. Payaw guys. Kas araw ka dawi guys. Hey, gana. Tadhang kayo eh. There are many people. Kantanan ka namin ha. Icean guys kay. Kamu tengok pay ice. Ay. Kami kumpra guys kay. Minggu ron. Alam. Tingnan. Guys. Aisan. Nabukas pala siling silingan. Atong gusto mo palit, PM lang mo. Sanay grasya. Problema ang box. May bayad. Ilaw tao nga kuwahay. Ay isda na puro na. Sa paglagoy na naman ikog. Lima kilo guys Murah gila na sa lalo na to dua ang dawi gilang ilog hindi raman saka mo na ano mo na pero na para na sila na kita manimalos ako sa ilang ibuhat kita dito mga pertito mata na thank you Lord. Wising. Mutayin po ta guys. Okay. Kaguhin mutay. Dawir guys. Dawir ang box. At mga kahuhahay. Adyung buntag ang tanan ha. Tapos kita to na lata sa 34 nga pa yan. Diyan ay kung relax.
Ano guys, atong dawi. Dawi guys, oh. Big lang. Tingnan guys. Ares. Wala eh. Wala. Nilaw. Nilaw sino pa? Ini guys, atong videos pag dami. Ay kasabod. Update sa kawi guys. Awa kay. Awa kay. Ato buntag. Nagobi sila. Dawi guys. Uhay, thank you Lord sa blessing. Ready na ta guys. Big. Wala guys ha. Naran na sa akto guys, piliw. Number 34. Oh, nagkaroon na to.